buntag. Karon mga igsuon sa ta karong adlaw ta karon nga Huwebes. Pizza utso siguro ta karon sa pizzahan eh. Hindi ta kaklaro ani da. Okay, pizza utso ta karon. Ining bulan sa August, no? So, karon mga buntag mga igala kagahapon wala ko maka wali sa pulong sa Ginoo sa ingon aron nga oras kay kana bang tingala man ko sa ko ang tingala ko sa Facebook nga di ko ka live kagahapon. Karon mao gihapon so usa na ko ka account pero salamat nga diri pwede ta. Una diri na lang ta nanukad no sa ato ang live. Ug sa dili pa ta mga igsoon mo basa sa pulong sa Ginoo. Mag-awit sa ta kay mura man pud og mas nindot mo pud na nga mag kwanta sa pulong sa Ginoo nga naatay awit na tingala man gud ta kay natay ipatugtog mga igsoon i-mute man gyud hinuon. I-mute gyud sa Facebook pa. Hasta pud sa YouTube. Mo na nga tingala ko ni uban pwede man po sa kani bitawng manguha bitaw taglain nga mga awit bitaw mga igsoon ang mitabo gud ma-copyright man gud ta. So sige lang. Kita na lang mo kanta, bahalag di kita nindot tingog basta kay moawit ta kay mo man nagyon sa Bible no, magbasa siyang pulong ug uban ang mga pag-awit. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My dear to be from the cross to the grave. From the grave to the sky, Lord, I lift your name high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My dear to be from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name high. Lord, I lift your name on high. Lord, I thirst for you. I long to be in your presence. My soul will be in you. Father, draw me near, draw me near in the beauty of your holiness. I will wait on you, Almighty God, in the beauty of your holiness. I will wait on you, Almighty God, in the beauty of your holiness. In the beauty of your holiness. Amen. Salamat sa Ginoo. In the beauty of holiness sa Ginoong Dios. Ang atong mensahe karon maigsuon ato ning makita sa libro sa dirita mga igsuon sa ikaduhang Timoteo. Ato ning masahon ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 hatud ta mga ison sa versikulo 17. Matod pa dinhi,
ang tibuok kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulun-an, alang sa pagsaway, alang sa pagtul-id, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang mga maayong buhat. So magapanalangin ang Ginoo sa iyang pulong, mag-amputa. Ama na mo nga langit nun, i-bless Ginoo Dios ang pipila ka mga minuto nga among gigahin aron o Dios sa pagpamalandong sa imong mensahe, sa imong pulong. Tungod kay ikaw Ginoo nagaingon ka nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Salamat Lord ni ang imong pulong nga mahimong pagkaon sa mong mga kalawig espiritu aron kami Ginoo mahimong magmalig-on sa mong pagsalig ug pagtuo nga bisan asa kami moadto kauban gihapon namo ang pagpamalandong ang imong pulong nga magakural ka namo aron nga kami dili magsipyat sa bisan unsa namo nga mga desisyon. Dalaygon ka Ginoo nga among manluluwas ang tanang mapagdayeg pasidung ug himaya among ibalik day kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas ug Ginoo. Amen ug amen. Aw karon mag-igsuon nga kabuntagon ato mag-igsuon gyud nga unahon sa pag tisok sa atong tagsa-tagsa ka mga una-una ang kamahinungdanon sa balaan nga pulong sa Dios, no? So nagingon siya dinhi ang tibuok nga kasulatan, matud pa ni ang tibuok kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulun-an, alang sa pagsaway, alang sa pagtul-id, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang mga maayong buhat. So atong nakita diri maigsuon nga ang ato karon pagtulon ato ni maigsuon nga gipatumong mahitungod sa kamahinungdanon sa tibuok kamatuoran o sa tibuok kasulatan, no? The all scripture is given by the inspiration of God, meaning maigsoon pinaka-importante siya sa kinabuhi sa tao, no? So nining higayon na mga igsuon naghisgot man siya mahitungod sa tibuok kasulatan. So dili pwede mga igsuon nga mo-focus ra ta diri sa New Testament, moadto pud ta sa Old Testament. So ang purpose aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang mga maayong buhat. So atong tan-awon maigsuon nga ang kaluwasan dili pinagi sa may binuhatan. Pero ang kaluwasan mga igsuon nagapamunga og mga maayong binuhatan. Mao na nga kung ang tao naas Ginoo, ang tao nga naas Ginoo maigsuon muliwat gina pud maigsuon sa mga girilit nga mga pulong sa Dios mahitungod sa pagkamatarong, no? Daghang tao ron maigsuon nagatuo og Dios pero wa naglakaw sa pagkamatarong sa Dios. Mao nay isa sa mga problema karon sa kalibutan kay kining kalibutan nato maigsuon nagakadunot. Tungod man na mga igsoon kay ang tao wala monunot sa kabubuton sa Dios. Wala bitaw mohimo sa pagkamatarong nga gusto sa Dios nga makita adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Muna nga kinahanglan maigsoon kasabot ta og unsa ning kaluwasan, no? Atong tanawon mga igsuon unsa may itong nakita sa ibabaw sa kalibutan. Unsa may itong kasagad nga makita nato maigsoon sa ibabaw sa kalibutan sa pagkakaron. Ang mga gitawag maigsuon og mga kriminalidad, pagpangawat, pagpatay, pagpanulis, pagpambaligya og mga kontrabando ug uban pa maigsuon nga salaod atong nakita, pagpang-snatch o unsa pa na diha maigsuon diha nga mga daotang binuhatan sa mga tao, way lain maigsuon nga gitawag og gihimong rason, gihimong katarungan sa tao. Unsa man ang kalisod, no? Ang kalisod. So diha makita nato maigsuon nga kadaghanan sa mga tao karon ining atong panahon nag-aginod sa tumang kalisod. Kawalad-on, kanihit sa pagkaon. Bisan mga igsuon ang kinigitawag og nag-una mga igsuon nga mga problema, mga panimalay nga nangabungkag, mga bata mga igsuon nga himong napasagdan, naglayaw-layaw diha sa kadalanan
ang nagpaluyo og rason og hinungdan tungod mga igsuon sa kalisod o kapobrehon. Ang pangutana, unsa may katarungan ngano nga mao man kini atong nakita sa naong sa kalibutan. Unsa may rason? Kung imong tan-awon maigsuon ang balaang kasulatan, kuan diri maigsuon sa kining dito ta sa Genesis, no? Unsa may hinungdan nga mi tabon mga igsuon sa kinabag-ang mga tao sa kalibutan ang kawalad unong kalisod. No. Atong nakita diri mga igsuon sa Genesis kapitulo 2 niya bersikulo bersikulo 3 ta. Sa bersikulo 3. Bersikulo 3, kapitulo 3. Genesis kapitulo 3 may isuon unya dili lang ta magsugod mga igsuon sa bersikulo 17 lang ta. Kay actually mao man gud ni magsuon ang pagpahamtang sa Ginoo og silot sa tao human ang tao na nahulog sa sala. Tanawon nato ha. 17. Og ngadto ni Adam siya miingon, tungod kay ikaw naminaw ngadto sa tingog sa imong asawa ug mikaon gikan sa kahoy nga niini ako misugo kanimo nga nagaingon ikaw dili mo kaon gikan niini, tinunglo ang yuta tungod og alang kanimo. Sa kaguol ikaw mukaon gikan niini sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Mga tunok usab og mga sampinit ang ipaturok niini nganha kanimo ug ikaw mukaon sa hirba sa kapatagan. Sa singot sa imong nawong ikaw makakaon sa tinapay. Hangtod ikaw mubalik ngadto sa yuta kay gikan niini ikaw gikuha kay ako kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mubalik. So pangutana nganong nagkalisod ang tao? Sa atong nabasa maigsoon simple lang tubag tungod sa sala. Tungod sa sala, tungod sa pagkahulog sa tao sa kasalanan, ang kalibutan gitabunan sa tumang kalisod. Gisayunan nimo na ang yuta kanhi mga igsoon walay manurok, mga igsoon nga mga sampinit ug tunokon nga mga sagbot. Walay sagbot mga igsoon nga magapanurok nga maghatag og kahasol sa tao. Ug labaw sa tanan ang tao dili na gyud unta pod mga igsoon maghago, maguma. Ngano man? Kay before ang tao maigsuon gi mugna sa Dios, ang gibuhat sa Ginoo maigsuon nagmugna siya daan og kanang garden, kanang gitawag og garden sa Eden, nga ang tanang panginahanglan pagkaon, tanan nga gikinahanglan sa tao naa na didto. Meaning di na kinahanglan ang tao magtanom, dili na kinahanglan ang tao magbugwal pa sa yuta kay para makatanom, para makakaon, kay tanan maigsuon nga panginahanglan sa tao naa na. Pero atong nakita maigsuon tungod sa yawa nga misulod sa Garden of Eden og natintal ang tao, bisag gitagaan na gyud unta ang tao maigsuon og kamanduan, giingnan sa Ginoo ang tao dili ka mukaon sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan kay sa panahon nga ikaw mukaon sa siguro ikaw mamatay. Pero gitintal siya maigsuon sa yawa. Nganong gitagaan man ang tao og balaod sa Dios dito sa Garden of Eden? Nasayod man gud ang Dios mga igsoon nga naa man gud ang yawa. Muna nga para nga ang tao ma-prevent gikan sa binuang ni Satanas maigsoon nga gitunglo sa Dios, gitagaan siya og sugo. Pero dili maigsoon gipakita gyud pud gihapon sa Dios nga ang tao dili gid siya makatindog ug dili siya makabarog maigsoon ni makasukol sa yawa, kay mas gamahanan gyud maigsoon ang manulunda nga mao ang Satanas ug yawa kaysa tao nga minugna nga gikan sa abog. Mao na nga nahulog gyud ang tao maigsuon sa pagpakasala. Mao na nga kita maigsuon sa atong kapanahonan karon, makapangutana ta ba, maluwas ba ang tao pinaagi sa pagpaningkamot? Ang tubang miso di ka maluwas pinaagi sa imong pagpaningkamot oy. Wa kay kaya maigsuon, dili nimo kaya maigsuon ang tentasyon sa pagpakasala nga diin mao kini ang hinigiban sa yawa sa pagpukan sa imuhang pagkatao. Mo na nga kitang tanan ining kalibutan na maigsoon kinahanglan gitag manluluwas. Mo na nga kinahanglan nga atong madawat si Kristo, nga atong bugtong personal nga manluluwas, kay kung wala si Kristo maigsoon dili ta makasukol sa yawa.
Si Satanas maigsuon matud pa ni Ginoong Hesukristo dinhi sa kaning Juan kapitulo 3. Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Matud pa niya Juan kapitulo 10 bersikulo 10 ingon niya, ang kawatan wala nagaanhi apan aron sa pagpangawat ug sa pagpatay ug sa paglaglag. Ako mianhi aron unta nga sila makabaton og kinabuhi ug nga sila unta makabaton niini nga mas madagayaon. So ang gisulti dinhi maigsuon ni Ginoong Hesukristo mahitungod sa yawa, si Satanas maigsuon kawatan. Si Satanas mangigsuon kriminal. Si Ginoong Hesukristo nagsulti ni anang mga butanga nga si Satanas mangigsuon unsa kuno manglalaglag. Pero iyang gipadayo ang iyang kaugalingon nga siya mao ang kinabuhi. Ug diha sa iyang pagkakinabuhi siya nagdala og kadagaya. Mo na ingon siya, ako mianhi aron kamo makabaton og kinabuhi ug sa inyong pagpakabaton niini diha sa pagkamadagayaon. So ang laraw sa Dios kinabuhi natong tawo mison, dili siya gusto nga kita magkawala-wala mupilit sa kawaladon. Dili siya buot nga kita maigsoon magkamang-kamang sa kalisod. Pero ang kalibutan maigsoon ngano nga nagsukarap sa kawaladon sa kalisod. Ang pamilya mga bungkag mga igsoon ang hinungdan tungod kay moingon dayon nga ang asawa mibiya kay ang iyang bana gamay og kita. No? Gamay rag income dili maka sustinto sa panginahanglan sa pamilya mo na nga milaya siya. Kay wa na ikapamalit og make-up, wala na ikapamalit og lipstick, wa na ikapangaranyas. Kanang tanan maigsuon nga mga rason og katarungan bunga na sa sala. No? Ang uban maigsuon mobiya sa pamilya kay ang bana maigsuon gastador kayo sa kinitaan, tuwa lang dito padulong sa bisyo niya, mangulata pagyud. Ngano man na tungod sa sala. Nangabungkag ang pamilya mo na nga ang mga anak mga nagakatibulaag, nagtubo maigsoon nga walay insaktong pagtudlo sa pagkamatarong kay ultimo pong ginikanan o apoy di pud matarong. Mao na nga nanungha ang mga tulisan, mitungha ang mga kawatan, mitungha ang mga drug pusher, mitungha ang mga adik. Ang rason mga igsoon nga naman tungod sa sala. Ug madakpan mga igsoon, ug madakpan ang ipangatarungan tungod sa kalisod. Ngano man nga ang tao maigsoon nagkalisod? Ngano man ang tao maigsoon nga naa man diha ni ana tungod sa sala. Mo na nga si Kristo maigsoon ipadayag siya siyang kaugalingon dinhi sa kalibutan. Ug matud pa niya mga igsoon diha sa kining Marcos kapitulo 8. Sa Marcos kapitulo 8 nagsulti siya dinhi nganhi kanato nga mga tao. Matud pa niya Marcos kapitulo 8 bersikulo 35 ug 36 nag-ingon siya. Kay si bisan sa bersikulo 36 ug 37 day siya nga. Kay unsa ang maginansya sa usa ka tawo kun siya makaangkon sa tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kaugalingon nga kalag? Unsa man ang ikahatag sa usa ka tawo nga bugti sa iyang kalag? Dili magsun gipasabot nga dili di ay ang salapi ang kwarta mao'y gikinahanglan sa kinabuhi nato nga mga tawo. Ang atong gikinahanglan mao ang Ginoo. Ang Ginoo mga igsuon. Kay ngano man ang Ginoo mga igsuon dili lang kay siya makahatag sa makatagbo ug makasangkap sa imong panginahanglan. Ang Ginoo makahatag pag yun nimo kasiguruhan nga kung moabot ang panahon nga ang Dios tapuson ang kalibutan, dili maimpirno ang imong kalag. Ug iyang giklaro diri nga ang ato mga igsuon nga pagpakalikay sa nagdilaab nga kalayo, dili nato mabayrag sa lapi. Di nato mabayran og kwarta. Mao na ang gipadayag sa balaan nga pulong sa Dios nga dili nato mapalit ang atong kaluwasan. Dili nato mapalit mga igsuon, dili mabadbad mga igsuon ang tunglo sa sala, ang hikot ang ngapo sa sala pinaagi sa salapi. Pinaagi sa kwarta. Mo na nga importante gyud nga masabtan nato nga si Kristo maigsoon ang pinakamahinungdanon tungod kay matud pa diri maigsoon ni Kristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 unsay giingon niya diri. Apan pangitaan ninyo pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug tanan niining mga butanga igaduga nga kaninyo. So unsa na maigsoon ang gikinahanglan sa tao? Atong pangitawon ang pagkahari sa Dios atong kinabuhi, ang iyang gingharian nga mao mga igsoon ang iyang pagkamatarong diri sa atong kasing-kasing na atong gidawat si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo. Kay kung atong gidawat si Kristo maigsoon,
Ang pagkamatarong sa Dios mga igsuon, maangko nato. Unya, unsay gisulti niya og ang tanang mga butang igadugang ra diha kaninyo. So atong nakita diri mga igsuon nga importante di kaayo sa tao ang ato mga igsuon nga paghangop o pagsalig kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Kay kung dili nato madawat si Kristo nga atong manluluwas o Ginoo, bisag unsaon nimo pagpaningkamot, kanang imong kwarta nga mabatnan maigsuon, mura ra nagbuntog maigsuon ka idlas nga mopalayo na pagdali diha sa imong mga kamot. Ingon ana mga igsuon. Og gawas pa maigsuon, dili lamang kay ang imong kinabuhi ning kalibutan na mahimong mapuno sa kahibulong nga luyo sa imong pagpanlimbasog ug pagpaningkamot, idlas pas manatad ang kwarta nga imong gipangita, imong gigukod. Dili lang kay ingon ana maigsoon, kung moabot pa gyud nimo ang kamatayon, ingon ang balaang kasulatan maigsoon, sa impierno, sa nagdilaab nga kalayo, sa impierno mo padulong ang imong kalag. Naunya maigsoon kay dito sa impierno maigsoon, narabat tay kinabuhing walay katapusan dito sa impierno. Nganong mayon mata nga natay kinabuhing walay katapusan sa impierno? Kay ang balaang kasulatan maigsoon nagsulti sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 10-11. Kini siya moinom sa bino sa kapungot sa Dios nga gibubo nga walay sambog ngadto sa kopa sa iyang kaligutgot, ug sila pagapaantuson pinagi sa kalayog asupri diha sa presensya sa balaang mga anghel og diha sa presensya sa nating karnero. Ug ang aso sa ilang pag-antos nagaotbo hangtod sa kahangturan. Gisayon na nimo na, ang aso sa ilang pag-antos magaotbo hangtod sa kahangturan. Buti pasabot maigsuon, ang tao nga moadto sa impierno sa kalayo nga nagdilaab, walay katapusan ang iyang mga pag-antos dito, meaning do na siya kinabuhi, kay kung wa say kinabuhi unsaon man niya pag-antos. Ang impierno gitawag sa ikaduhang kamatayon, nga ang kahulugan sa kay gitawag og kamatayon kasakit nga dayon. Ang pangutana karon, ini atong kinabuhi sa kalibutan temporaryo ra ni. Dili ta moabot diri maigsuon og isa ka gatos ka tuig, taas na kay nag moabot tag isa ka gatos ka tuig. Karon kung nag-edad ka lang mga igsuon og 60, nag-edad ka lang maigsuon og 50, nag-edad ka maigsuon og 80. Kanang mga tuiga maigsuon nga imo nang gigugol diha sa pag-ila sa Ginoo ug pag-amping sa imong kaugalingon, pagpugong sa imong kaugalingon gikan sa mga butang nga makapasubo sa kasing-kasing sa Ginoo, 80 ka tuig. Ibutang ta ang 80, kuhaan lang nato maigsuon og 20. 60 ka tuig. O kung 60 ka, 40 ka tuig nga nagkinabuhi ka, nga maminatud-on, nga nagpugong ka sa imong kaugalingon gikan sa tanang gana ug kalipay sa kahilayan ug sa sala. Kanang imong 40 ka tuig mga igsuon, dili na sa ikatandi kung magantos ka sa kalayo, sa kasakit ug kangutngot nga maghilak ug magdangoy-ngoy ka sa walay katapusan dito sa kalayo sa impierno. Dili na ikatandi. Kagamay ra ng 40 ka tuig nimong pagpugong, samtang kung ikaw nagpugong sa 40 ka tuig nimong pagpangalagad nga matinud-anon dinhi niining kalibutan na, nag-ingon ang balaang kasulatan maigsoon nga ikaw iyang pagalipayon hangtod sa kahangturan. Tarawa ra gud, Pinadayag kapitulo 7. Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 17. Kay ang nating karnero, magsugod lang ko diri maigsuon sa bersikulo 16, 15. Busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya adlaw ug gabi diha sa iyang templo. Ug siya nga nagalingkod diha sa trono mupuyo uban kanila. Sila dili nagutumo ni uhawon pa, ni ang mga adlaw mudan-ag nganha kanila, ni bisan unsa nga mga kainit. Kay ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono mupakaon kanila ug mutultol kanila ngadto sa buhi nga tuburan sa katubigan, ug ang Dios mupahid sa tanang mga luha gikan sa ilang mga mata. Ang pulong maisud mupahid sa tanang luha sa ilang mga mata, meaning sa langit maigsuon nga gisaad sa Dios nga puy-an sa iyang mga tinubos, wala nay kasakit, wa nay kaguol, wa nay kamatayon, walay impierno dito. Wala dito may isuy sementeryo, walay ospital dito, nganuman kay ang tanan nga naa didto mahimong kauban sa Ginoo
ug sila maigsoon tagbaon sa kadagaya sa grasya ug lipayon sa Dios sa walay katapusan. Karon asa may bintaha nga sa kalibutan nagpatuyang kag maayo sa tanang mga butang nga makapalipay sa imong pagkaunudnon apan inig kamatay sa pagkamatay nimo diri sa lawas sa impierno maigsoon magantos kas dayon sa kainit sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Mao nay butang maigsoon nga angay pamalandungan sa tao ining panahon na karon. Now karon pangutana unsa may buhaton nato? Unsa may buhaton nato? Aron nga makabaton kita og kusog sa paglakaw sa pagkamatarong kay sultihan ti ka mga igsoon dunay daghang mga tawo nga gustong mubiya sa kadaotan nga ilang nabatasan. Magbuhat din sila maigsoon og kanang gitawag New Year resolution. Pero maigsoon wala nagmalampuson. Kay paglabay sa pila ka mga panahon na bughat mibalik ra gihapon sa sala. Ang pangutana maigsoon sa may itong buhaton di ay tuod gyud nga para nga kung makabaton tag ka magdesisyon ta nga makabaton tag kausaban nya dili na ta mobalik sa atong kanhing naandan. Ang gitudlo sa balaang kasulatan maigsoon aron ikaw makabaton gyud mga igsoon og kusog nga totally mobiya ka na gyud sa mga butang nga imong nailhan nga sayop sa imong kinabuhi. Gisulti di sa ikaduhang Korinto maigsoon kapitulo 5 bersikulo 17. Busa kun si bisan kinsa nga tawo anaa ni Kristo Hesus siya usa na kabag-ong minugna. Ang daan nga mga butang nangawala na tan-awa ang mga butang nangabag-o na. So tinuod nga kabag-uhan ni. Ang paagi unsa man mahiusa ka kang Kristo. Kinahanglan maigsuon nga si Kristo kauban nimo. Kinahanglan nga mahiusa ka kang Kristo. Tingali mo ingon ka karon maigsuon, unsaon man ako sa pagpakighiusa ni Kristo nga wa man ako makita si Kristo. Mao siguro na ang atong mahimong pangatarungan. Ingon diri mga igsuon sa buhat asa dirita sa Juan, no, dito na punta mag-igsoon sa libro sa Juan. Unsaon man nato sa pagpakighiusa ni Kristo nga wa man nato siya makita? Mahimo ba day kita nga makighiusa kaniya nga wa man nato siya makita? Aton tan-awon maigsoon ang Juan. Sa Juan kapitulo dirita maigsoon sa Juan kapitulo 20. Unya sa Juan kapitulo 20, unya mubasa tala maigsuon diri sa bersikulo 24. Kini magisuon si istorya kini ni Tomas nga apostoli sa Ginoo. Ingon siya, apan si Tomas usa sa mga napulo og duha nga gitawag og Didimo, wala uban kanila sa diha nga sila miabot. Busa ang uban nga mga tinun-an miingon ngadto kaniya, ang among nakita ang Ginoo. Apan siya miingon ngadto kaniya, gawas kon ako makakita diha sa iyang mga kamot ug ang agi sa mga lansang ug mabutang ang akong tudlo ngadto sa agi sa mga lansang ug makasulod ang akong kamot ngadto sa iyang kilid, ako dili mutuo. So ingon ni Tomas maigsuon nga, gawas ko makakita ko, gikatapion ako akong mga tudlo sa mga inagian sa lansang. Sa to pa kung makita niya ni og mahibuhat niya na mutuo siya, pero kung makakita lang siya pero di siya kakita og linansangan, di siya mutuo. Ingon ani maigsuon ni si Tomas, to see is to believe ni siya. Kana bang maingon bitaw ta nga mutuo ko kung kakita pero di ko kakita, di ko mutuo eh. Mo ni si Tomas maigsuon. So mo ni problema sa tao pug karon. Mingon ta nga makighiusa ta kang Kristo. Sa man ako pagpakighiusa ni Kristo nga wa man ako, di man nato siya makita. Atong tanawon maigsuon ug unsa may gisulti sa Ginoo dinhi. Ingon pa ni dinhi sa istorya mga igsoon padayon nato ni sa 26. Human sa 8 ka adlaw ang iyang mga tinun-an dito na usab sa sulod og si Tomas uban na kanila. Unya miingon si Hesus ang mga unya miabot si Hesus ang mga pultahan, ingon nga gisirado og mitindog diha sa taliwala og miingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon si Hesus. So inintong oras igsuon nagtipok sila si Tomas kuyog na. Gisirad-an ang pultahan og sakalit mitunga si Hesukristo sa ilang kinataliwad-an nga unta gisirad-an ang pultahan. Unya sa 27 nagyong diri. Unya nagaingon siya ngadto ni Tomas,
Ikabit diri ang imong tudlo ug tan-awa ang mga kamot, ug ikabit diri ang imong kamot ug isulod kini ngadto sa akong kilid, ug ayaw pagpakawalay pagtuo apan pagmatinuohon. Kisay ang giingnan ni Ginoong Hesukristo ani? Si Tomas. Giingnan si Tomas, ano si diri Tomas? Dool diri ikabit ng imong tudlo diri sa mga linansangan sa akong kamot ug itapio na diri sa akong kilid. Agi sa dinuslakan sa bangkaw niya tuo na ayaw pag isa nga ayaw na pagkadili matinuohon. Abi nimo migson unsa gi reaksyon ni Tomas? Bersikulo diri sa bersikulo 29. Si Tomas nagaingon ngadto kaniya. Ingon din siya nga pagsulti magisuon sa 30 day sa 30. Amo sakto ba ko? Sa 28. Og si Tomas mitubag og miingon ngadto kaniya, akong Ginoo ug akong Dios. Ingon natanawa mison? Pag ingon ni Ginoong Hesukristo ikabot diri ang imong mga tudlo, og gihimo na ni Tomas, ingon din si Tomas, Ginoo ko ug Dios ko. Sa to pa, mipakita na si Tomas nga mituo na gid siya. Pero abi nimo maison unsay reaksyon ni Ginoong Hesukristo? Nasa bersikulo 29. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, Tomas, tungod ba kay ikaw nakakita kanako nga ikaw mituo? Tanawa unsay sunod? Bulahan sila nga wala nakakita og hinuon mituo. Sultihan ti kahigala, bulahan ang tao nga wala kakita ni Hesukristo pero nagpakita pagtuo. Tingali mo yung nga usaon man ako paggigiusa ni Kristo nga makukakita. Sultihan ti ka mura kag si Tomas. Pero kung ikaw maingon nga ako mo tuo bisag wala ko kakita, ingon si Kristo bulahan ka. Kay ingon si Ginoong Hesukristo, ingon si Hesukristo pagsulti. No? Tomas, tungod ba kay ikaw nakakita kanako nga ikaw mituo? Bulahan sila nga wala nakakita og hinuon nagatuo. Mao na mga igsoon, importante mo tuo ta balag di ta kakita kang Kristo. Pangutana unsaon man nato sa pagpakighiusa kang Kristo nga wa man nato siya makakita. Una, mutuo ka. Ikaduha, atong makita mga igsoon paghihapon, dinhi mga igsoon sa Juan. O diri pagyapon ta sa Juan. No. Ingon pa niya diri mga igsoon, Juan atong tan-awon sa reha nga miyon ta pagsulti nga wala na ko nakita si Kristo pero unsaon man ako sa pagpakigiusa kang Kristo. Una, ikaw mo tuo. Ikaduha, niya Juan kapitulo 13 bersikulo 20. Sa pagkatinuod ako magaingon nga na kaninyo, siya nga nagadawat ni bisan kinsa nga ako nagapadala, nagadawat kanako, ug si bisan kinsa nga nagadawat kanako, nagadawat kaniya nga mipadala kanako. So ang paghulagway maigsuon sa imong pagdawat kang Ginoong Hesukristo aron mahiusa ka diha kaniya, kay ani man ay maigsuon tuo ka, ikaduha mudawat ka. Karon kay si Hesukristo di man nimo makita, ingon siya bisan kinsa nga mudawat kaniya nga akong gipadala, midawat kanako. O bisan kinsa nga midawat kanako, midawat kaniya nga nagpadala kanako. So mo na magigsun nga importante nga ikaw maminaw ka og naay mo anha sa inyo nga magwali sa kaluwasan, sa kasiguran sa kaluwasan, maminaw ka. No, kay kung dili ka maminaw, buti pasabot magigsun wa ka mudawat sa gipadala ni Kristo. Kay si Kristo maigsoon karon do na sa mga representante nga iyang gipadala. Mo na nga miingon siya maigsoon ang kasulatan adto ta karon mga igsoon sa Hebrehanon na punta, sa Hebrehanon ta. Ingon pa diri maigsoon sa Hebrehanon kapitulo 7, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo sakto ba ko? Excuse sa mga igsoon na ato sa ning kuano 3 di ay siguro 3. Sa 3. Dili day Hebrehanon 7:3 day mag-igsoon. Matod pa niya diri Hebrehanon 3:15.
Samtang kini ginaingon, karong adlaw kun kamo makadungog sa iyang tingog, ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing sama sa paghagit. So isa kung karong adlaw kun kamo makadungog sa iyang pulong. Oh. Adto ta sa 8. Hebrehanon 3:8. Ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa paghagit sa adlaw sa pagtintal didto sa kamingawan. Sa diha nga inyong sa city. Tungod niini samtang ang balaang espiritu nagaingon karong adlaw kun kamo makadungog sa iyang tingog. Sa 8, ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing sama sa paghagit sa mga adlaw sa pagtintal didto sa kamingawan. So nganong nagsulti man si ani? Kay dito sa kamingawan manggod mga igsuon, si Moses nagdala sa katawhang Israel, nagsulti ang Dios kanila, pinaagi kang Moses, ang nitabo ang katawhang Israel mga igsuon, wala mo tuo sa gisulti ni Moses kay ilang nakita si Moses ra. So tungod ini gipang patay sila dito sa kamingawan, pinaagi sa mga bitin kay ngano man wa sila maminaw sa tingog sa Dios nga gipaabot sa Dios ngadto sa baba ni Moses. Maupod gihapon karon maigsoon nga ang tingog sa Dios iyang gipaabot nga na sa mga katawhan, pinaagi magigsun sa baba sa iyang mga magwawali nga nagtudlo sa kasiguruhan sa kaluwasan. Sumuna nga dunay ning anha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay nga nagawali mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan, sila ang gitawag og mga ambasador ni Kristo. Muna nga niingon mga igsoon ang balaang kasulatan adto ta sa ikaduhang Korinto kapitulo 6. Matud pa niya dinhi. Kapitulo 5 unya bersikulo 19 ta. Laos tas 21. Unsa giingon dinhi ikaduhang Korinto 5 19 ngadto 21. Nga ang ipasabot nga ang Dios diha ni Kristo nagapasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon nga wala nagaisip sa ilang mga kalapasan ngadto kaniya og nagatugyan nganhi kanato sa pulong sa pagpasiguli. So, ingon na sa 20, nan karon kita mga ambasador alang ni Kristo, sama nga ang Dios nagahangyo kaninyo, pinaagi kanamo nga kami nagahangyo kaninyo hulip ni Kristo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. 21, kay siya mihimo ng kaniya nga sala alang kanato, kinsa wala nakaila og sala, aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. So unsa mga isuon naay gipadala ang Ginoo nga mga ambasador mo ning mga pastor. Kini akong gihimo mga isuon gud nga pagwali ingon ana gud na mura gitawag mig sunog ambasador nangambas. Ngano man tungod kay mao kini maigsoon ang kabubuton sa Dios nga ang mga tao ipasiguli ngadto sa Ginoo, mapasiguli ka ngadto sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong nga iwali. Muna nga ingon rin maigsoon sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 unsa giingon niya, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan o sa adlaw sa kaluwasan, ako nagatabang kanimo tan-awa ha, iyo siya tan-awa karon mao ang panahon nga gikahinangpan, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mo na giingon sa balaang pulong sa Dios maigsoon karon ang adlaw sa kaluwasan. Mo na nga importante kayo mga igsoon nga masayod ta nga kining kalibutan nga atong gipuy-an gitabunan sa tumang kangit-ngit sa sala, gitabunan maigsoon sa tuman nga kadautan, tungod kay ang mga tawo maigsuon wala nagpakabana mahitungod sa gitanyag nga kahayag sa kaluwasan diha ni Kristo. Daghang tao nakaila ni Kristo pero dili tanang tao nailhan ni Kristo. Siguro mayon ka nga ako kaila man kong Kristo, nagatuo man ko ni Kristo lagi, nagatuo ka kang Kristo, nakaila kang Kristo, pero ang pangutana, sigurado ka nga nailhan ka ni Kristo. Unsay may paagi aron mailhan ka ni Kristo? Gikinahanglan maigsuon nga imong dawaton si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Aron ang imong ngalan isulat sa libro sa kinabuhi. Nailhan ka na sa diyang gidawat nimo siya. Pero kung ikaw sanong-sanong lang ka, sige na kagkadungog sa radyo, sige kadungog sa telebisyon, sige kagkadungog dinhi sa social media nga na nagwali mahitungod kang Kristo, usay makaingon ayos, wal naman kay nang wali-wali, uso man na karon, panapi man na. Kung mauna ang imong bio,
mahitungod mga igsoon kang Kristo, sultihan ti ka nakaila ka kang Kristo pero wa kay labot ni Kristo. Muadto gyud kag impierno inig kamatay nimo. Unsa may buhaton sa tao? Sugo sa Ginoo migsoon kinahanglan nga mabatna nimo si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo. Kaysa diha nga imong gidawat si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, balik-balikon gini nato migsoon nga istorya nga pagdawat kang Kristo. Kay mauni ang nagunang pagtulunan sa Ginoo dinhi sa kasulatan. Kay kung dili nimo madawat si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, siguro na ka sa relihiyon. Panatik kang lumalaban sa imong relihiyon. Pero gikasubo na ko higalag mamatay ka moadto gyud kag impierno. Kay ngano man dili ang pagkaanaa sa relihiyon ang usa ka garantiya maigsoon nga ikaw makasaka ka sa gingharian sa Dios. Kay daghang mga tawo nga naa sa relihiyon pero ang kinabuhi walay kabag-uhan, walay kausaban tungod kay bisan gani ang mga leader sa relihiyon nagpakita maigsoon sa usa ka kinabuhi nga walay kabag-uhan. Nganong importanteng dawaton nato si Kristo nga atong manluluwas ug mao ni ang mensahe nato mga igsoon dinhi. Tungod kay pinaagi sa imong pagdawat kang Kristo Jesus mga igsoon, mao ni ang bugtong paagi nga makahunong ka sa sala. Mahimong bag-o ang imong kinabuhi. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9. Si bisan kinsa nga gianak sa Dios, wala na nagabuhat og sala kay ang iyang binhi nagapabilin diha kaniya. Ug siya dili na makasala tungod kay siya gianak sa Dios. So kung gianak ka sa Dios, makahunong ka sa pagpakasala. Nganuman, atrasan natong 8. Siya nga nagahimo og sala iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala gikan sa sinugdan. Tungod niini nga katuyuan ang anak sa Dios gikapadayag aron nga siya muguba sa mga buhat sa yawa. Pangutana, kanus ara ang Dios, si Kristo Jesus, makahimo sa pagwasak, pagguba, pag was out sa sala nga nakatarok na sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Ano ang panahon nga ato siyang gidawat? Sa diya nga ato siyang gidawat nga atong bugtong personal nga manluluwas og Ginoo, unsay gisulti mga igsuon diri sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 18. Ingon diri, kita nasayod nga si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala na nagapakasala. Apan siya gianak sa Dios, nagabantay sa iyang kaugalingon. O kanang dautan dili na makahilabot niya. Mo na maigsoon nga di na makahilabot ang dautan nato kung kita gipanganak sa Dios kay atong gidawat si Kristo Jesus. Di na makahilabot ang dautan, di na siya makatintal. Bisag unsaon pa niyag panintal, bisag unsaon pa niyag pangilad nato, di na kita mailad. Nganuman kay naay Dios mga igsuon nga nagahatag kanato mga igsuon og kusog. Nagahatag kanato gahom nga dili na gyud ta madala pa sa pagtintal nga pagabuhaton sa yawa. Mo na magigsoon ang mga kamatuoran din ha. So, sa diya nga ato mga igsoon nga nabatnan si Kristo Jesus unya nalig-on ta sa pagtuo. Unsa may katapusan maigsoon nga buhaton ako na lang ning litok. Sa diya nga kita ma-stable na pag-ayo lig-on na ang atong pagpakaila sa Ginoo. Nahimo natang bag-o diya sa Dios. Di na ta mo adtog impierno, sigurado na ta di sa dalan sa Ginoo. Unsay ni gisaad sa Dios maigsuon kung naa na ta niya nga sitwasyon sa pag-ila og pagtahod sa Ginoo. Ikaduhang Korinto 8:9. Kay kamo nahibalo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan kun siya adunahan apan tungod og alang kaninyo siya nahimo nga kabos aron nga kamo tungod sa iyang pagkakabos mahimo nga adunahan. Unsa? Himuon ta niyang adunahan. Himuon ta niyang punon sa panalangin. Dili lang sa langit, kundi diri sa yuta usab. Mao na magisulod nga kamatuoran. Ato nin tapuson pinagi sa mga pagampo. Amahan na mga langit nun, i-bless Ginoong Dios ang matag usa nga nagapatalingog karon. Ug salamat sa imong balaang mga pulong, itugot nga kini magapabilin sa among kasing-kasing. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Higala wa natay oras. Kini na sad ang iyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Elizar Ramis magapanamilit. Salamat og maayong buntag kanaton tanan.